Mauni siya ang primerong truck na nidam. Mauni ang hinangyuan sa atong buutang Kapitan Alunsagay sa Kabitunan, Barangay Legazpi. O karon siyempre di po mawala ning atong XCMJ na bago sa kumpanya ni Mr. Wang. Okay. Natunong po kay nag-rescue mi sa among truck. Gerteng saktuha jud sa sa kining ilang pagplasting. Plano na naatol pod na naami dire. Nya aton lang po ning repiron, karon po na ang mga di na po sila maglisod. Inaan naman jud mi dire. Nagpasalamat po mi doon sa kining truck na inangyo ni Kapitan na duha ka truck. Makita na mubiyahe pa ni sila og utro. Karon mahumana ning lastingonon dire sa ning pagsuhan man kuno. Ya mga kaibigan, hindi na ko to mag-receive pa ko.